So ayan guys, nandito na po kami sa bahay Lani. Yung so yung prepare namin si nanay yung sugba or nag-ihaw ng tulingan na dako. Yan po yung imumukbang namin. Tapos dito is para sa kinilaw namin. Kinilaw to. Ano meron minusito. Ito yung na-harvest ni Marvin Daroder. Yan. So, yung isda namin guys, ito po yung tamban tuloy. Gagawing sardinas. Yes. Oh, malis yan. Doon sa Mindanao, bihira lang yan doon. Sa Mindanao. Hindi na kayo butang. Mahal lagi na mga tugas, gamit ko na ito, mga alcohol, so mga tugas. Kami muna yung host ngayon. Kaya, meron po tayong tutorial. Paano magluto na magkinilaw ng tamban. Sige. First is hugasan muna natin. Pwede na hindi hugasan kasi kaliskis na lang. Kaliskis na lang. Yan yung kaliskis. Tapos yan ito pwede ba ito magawing paksiw? Sa iba gawin yung paksiw. Nag-report tayo sa sige, diha Marino. Mati diha. Nag-report kasi siya. Wow. May pangligin, dayon nanay sa tugas ko na, bumbong tugas. Pisko kayo ni bro. Pisko klaro ka. Pisko kayo bro. Yan ni mo kayo. Ang ibukog ba? Hindi siya mo. Pagit kayo sa bukog. Motor pa dito sa paligid. Memorize si Marvin guys sa kanyang editing video. Kasi ang hirap kapag hindi mo i-memorize mo yung video mo. Nandito na si Marinong Homeboy guys. Yes. Pwede kung sa natuog mo ko din, di mo? Yawa, haya ko gihana ay ko inspirasyon. Ay nagkakaan. Nada inspiration eh. Inspiration. Yes. Yes, Si Marvin Roder guys. Kanya wala po ka ganyan ka-gets. Yan talaga inspirasyon, no? Yung mga inspirasyon diyan. Kahiaan eh. Namisuka bro. Namisuka bro. Lambi kang suka sa bro, pero basta pamanta mo. Bro, nagko kay suka. Suka. Tagbun galon guys. Sa atin doon sa mga lagpad lapad. Lambanog, grabe lambanog yung maka. Nasa ba nang matay, ano ba yan? Usap na siya labanog eh. Tuba sa katong, paano eh? Kasi mo, bracket naman ako, labanog. Tama na sa mga chemical. Labanog mustasa. Labanog mustasa na. Katong, nasa ba nang matay, bro? Kasi labanog mustasa. Kama to, labanos. Labanos ba to? Labanos. Labanog mustasa. Labanog katong puti iya, pero tuba ba? Masyado siya, may tanol. Masyado na siya, basta kanang sagol niya. dili. I-process na siya niya ang tuba mo produce ana nga klase sa chemical ba. Methanol ba to? Oh, methanol. Kauban sa alcohol. Oo, mo nang kusog katong pag KMGS ba katong uban kay nay murag alcohol siya katong pag nagkuwang ang alcohol pangulaw sa mga tao. Mo man nangamatay. Pagsugod sa COVID. Mo pwede ha kinangamatay kaya inuno na. Dagan kay nag-experiment yung kung niya. Mo ko na makatambal. Tarong sa Paris. Nabi ako kasi katong medyo ni daghan-daghag views na ko nga video bro ba about tong paghimog tuba ba. Nang ni-message na ko ato unsa akong kuno paghimo ang lambanog. Ito mo process ito bro. With your bro, nalanggit kay kanang tester kay i-test man to pila ka percentage na siya bro ba. Ang iyang alcohol. Katong isugo niya ba. Pero kuan kaya ay kanang makaibaw ka ba nga ini kasi piat tigok. Tuloy pag-uso sa kuan. Di na lang na mag-experiment eh.
Doon, Roy. Doon. Kinin tutugdan. Ganda ng daan. Palapit lang. Lumad. Sige ba? Second step. May gali kay nagdako gato ako ang giana sa akong lugar baka wa lagi akong film ganaan na yun. Sis una ikaw una step. So hindi si mug. May habita ko ba to? Si Kapangka eh. Si Kapangka yun. Pero pa doon naghihapon na diha. Minto bro na. Karon may ukare bro ba? Dili man to. Dili man kapatay kung dire agis ta katong Dool na ibaw na ka ba? minut man daan dito sa tuburan. Highway lagi James. Lapos din ide. Ipadunat iguman sa Noel ba? Highway ng Taguig. Oh, hey, wait, agil dito. Si Marvin kay balik man lang siya kay uno si Wa mas nila rehistro ang motor nila. Ari ako. Kita mga ho sunay ko wala lagi na probinsya man Wala wala. mo na. Wala lagi na. Bicho ito kay tuburan do. Bro, Domingo man bro. Wala lagi. Kay katog wala lagi. Domingo kita. Ilhabi nga abi daw malit ta. Pwede naman tayo agid dito sa ko ano. Pwede rin siya. Ay, taka lang. May pa magkuha lang ta, arit lagi lapas pansoy kay sugod man kaya siya kat mo. Siya bro sa dito. Pwede ra di. Amo sang giapas diri bro kay ang view ba? Series na ang view. Oh. Nga napita gid na view Pwede dia. rin agi. Nindot Ato ka ta daw pansoy. kayo. Sensitive biya dito Uy, palaw. Hindi na maghapon kay sugod man ko agi. Pansoy Arta agi dia para Di kita maka sa view ba. bati maka di mo tugdan dito bro. Pero dito dat. Hindi na tidahan dito eh. May naman dai. Bitaw, mamatay ko. Sige, sige, Hindi sige. na tidahan dito kay masih nakadto ng pamista mo dito. Tapos andahan dito. Kuan, adto siya agi dito sa Pansoy. Oh, mas bati pagdaan diri ilang sa dro kay rough road restaurant mo mao pa tong giagian dito. So ta atong gikuan atong mga baki. Oh, ano dito? Balawan. Oh. Nakakuan mo sa Oh, kabalawan mo nang man, oh. baki. Oo, kami baki dito. Yung bakit kang frag. Among First time na ako. Kaka lagi. Kaon na po na, may pili ah. Kis-kis nag Sa ilamas na to ani bro kanay kan. kana. Lay ah. Imunsito. Kana sir dili mo lugsungan ay kay layo man Oo, layo man ay. diri na. Kuan naman do kay naa na may motor. Kamatis na siguro boy ano na. Kani mo trabaho na may si bro yung Bro, may kay napa bro? napay trabaho. Napa diri bro. May ni si bro na kay may trabaho napay kuan. Kami ani ito. Gamay pagkuan ay gamay sweldo wa pa man na. Alam apa na na. Pero hoy tamatis. Oh, Dala na. Na. Latak. nalata. Latak. Pwede rin na. Pagkang lungsod sa Sogo no. Ako tay? Taga kuan ko tay amo kalumbuyan amo tay. Sugod yapon na. Sugod. Ah. Oh, pero sa unahan na nila. Imuha anak tayo naman sa ibabaw sa munisipyo. Sila ha? Inyo ha ba? Ayahan mo anak usa. Yan pe, no? Yan na iksuon ni yung isyog. Nasa kuan. Oh. Nasa ibabaw na yun, no? Oh, Sa, what? Simbahan. O simbahan na yun, or munisipyo. Munisipyo lagi. Sa may katong Katong naay menteryo nga Oo. unahan ila ha. Yan. mabaw misteryo. Oo. Panitan, oh. Panitan. So sila si Yungit at si Marino is naghugas ng isda. May naman dito ay mag Oh, prepare lang. Mga lamas. kung makalahos ang dito kabalawan bro. Oo. Bro, hindi ka dai. Okay, nakaadto na may kausa. Sa Oh, Balawan. agi na may dito sa Balawan. Okay. Limit namang aganan dito kung padong semua kabangahan. Oo. Ay pansoy. Ganan pa daw sa inyo dito, bro. Pansoy. Oh, hindi. Oo. Kasada pa kayo. Muti, anas James lagi nga. Natambalik diri aki uno kay murag. Batuan lagi na, Ah, grabe dili mo bato. sa kuan? Da sa kanaan agi na. Oh, kanaan oh. Gikas Pansoy nga to. Lisura gid ang Oo. paingon na dinis mo tiligri kanang Hmm. sana buluang. Buluwang. Puti lisura. Sura. Sura gyud. Pero na may giway dining ito nga kasada na pa din na. Ay, Kuha pa na. dugay-dugay pa na. Sige, magway din, sige, magway din nga to buluwang pa no. Ah, nagway din hindi. Ah. Padong sa buluwang. Ako kung pa parang karir ng tele, lahi dikit.
Usa ni Monte Alegre bro, kung ito mo yan isa. Last na ni nga barangay sa Tuburan. Tuburan. Sunod ani Kabalawan na. Balawan Wala na. man dul na kabalawan bro. Malakaw, taga Kabalawan na asawa sa magwang. Maglakaw ng media sa una. Kabalawan nga si okay. Sugod. Sugod. Oh, Damay usa. Baling asag. Naman say. ako na sa kabalawan Sa lang. yung kabalawan tong dapat sa may Sa kuan, sa Kabilan. Kabilan to no. Dapat ka tong usapan ba? Unahan sa kanaan. Uwangan. Oo, Kabalawan to dito. Okay, mo pala kalubuangan. Anto na sila sa Ambang Falls. Uwangan. Pwede ta dito, uwangan sa sunod. Ito ta mag-abot inyo bro. Oo. Okay. Nasa dito bro, nasa dito. Uwangan. Katong nga ganto ginakanaan. Yung katong nilay ko man sa chikas no. Oo. Street ta dito. Sige, Katong kabalawan. sunod. Yeah, sunod na sa balik din na diri. Kato sa diri sa kuan bro, sa tong gitawang laglaban di diri dapat sa kuan. Cold food. Masuk mo salita yan. Salita nila. Ang kamot sa siya dito. Ano ka isa? Pwede naman dahil. Ito. Yan, so timplahan na natin. Eh, pag i-expect ko to si Marina Kuboy ganyan, nadawag ko siya ganyan. Eh, kisa ba, Dek? Roger, ibugol mo kayo. Oo. Roger, Wasa kibaw. Wasa kibaw. Imo lang sir. Oh, takaan ta lang nagbalik. Di siya number din ako na. Oh, na kay number ako, bro? Katong pada ako mo. Oo. Mao pa man kagayapon to yung number. Oo, ano ka bro? Susuka nila bro. Tara bro. Kung manood daan ganyan ko nang So ito na yung suka nila. Lagyan na natin. Ano na. Hugasan pa nagsuka daan bro no. Yeah. Naman ka na. Hugasan pa si Kuboy. Hugasan pa nagsuka. Mga dugay ko bugas bro, ba di man makuad, idas ang gapos sa mga. Yes. Oo. Usahay bro nga kuan mo. Ito tas nga dino kay mo sagol ang ihas. Katong una bro, duha jud kalaki tong nakuha to sa una. Ito na, bitik bro. Hindi sagol sila. Gibitik ko lang sa una. Bro kada karon ko ano na. Sagol ra. Duka pagi mo na. Hugasan ng suka. Okay yung kuan. Hello mga ka-tips. Tips. Yeah. Tips natin yung Tips meal. yung dagkanan ka. Ito na pala sa inyo. Titingka bro. Sili ana. Hanggang gusto itong sili ano. Ito na ano na. Ay ba. ICM og pangamot ko. Baliktad yan. Hiniwaan palang daan ano. O ayan. Panimpla. Timplay mo na. Mga tips. Ano na yung plan? Sige. So there are very spoon bro. Oh. Ilagay natin yung mga ingredients. So yung ingredients dito, meron yes dahonan, tapos luya, kamatis, at saka Pero ako, tips daw. oh, dito. Sige bro. Sige. Wow, dugaan na natin. Marami yung lamas guys. Sarap no. Oo. Yeah. Parang Canada bro. Or it's transparent of mas dako. Mas dako ko na bro. Suway daw. Sige. Okay na sila bro. Tuas sa Okay na. Kani nga suka. Duga-duga yan. Sino talaga ang nagmamay-ari?
Sa ano? Bro, yung nga, kisa ito, si tatay. Yung tatay, ay yung papa pala ni ano, ni Papa pala. Papa ni Yungit lang, guys. Ayan, si Yungit. Si Chanay sa bahay kasi Na meron po, Sino? ano dito? Panay, yung planay. Yan, gwapong-gwapo. Sino? Si Doktor, Bitchit. Oo. Ay, ito na, Doktor, bro. Ayan, guys. Serious na, guys. Si Emilio Ginaldo. Magic ko magic sarap. Ayun lang. Parang si Emilio Ginaldo, bro. Yung mga mukha pala, bro. So, asin lang yung ilagay na. Lapitan ko Okay nga na po, isa sinabi. sa natin, bro, nga. Kaya gamay na. Inspirasyon ba? inspired na Si inspired. Nanay. Hi, Nay. May utong, Nay. Alam mo na bro, Si Nanay. inspired na inspired. Bro. Bakit kaya? Wala eh. Lamay ka ng luto, bay. Luto, ayun po, nag-prepare na po kami kanina, no? Yan po, si Nanay. Ngayon sa ganyan, magluto, Nay. Manok. Wow, nagluto si Nanay ng isang... Wow. Ay, hindi, may manok. Oy, dragon. Naglata si Nanay dragon, guys. Kagabi pa to niya, ano. Gabi pa na yung Mataang. Oh, kasi yung dragon, napakagahi. Napakatigas. Dugay kayo pa. Tangan lang ako bakod. Pinagluto kami ni Nanay ng ano, ng masasarap na ulam. Dragon. Dragon fruit. Dragon. At saka si Tips niyo. Tips, musta na mga Yes, Tips? ito na. Malapit nang maluto yung... Yan po ang pinag-prepare namin. Mamaya, kain na po kami mamaya. Si Nanay. Kinilaw. Nay, thank you so much, Nay. Butang kamunggay ang manok. Yes, lami kina, Nay. Oo. Lagyan daw ng kamunggay. Malunggay. Mapagpustan. Baru berat mo para sila. Paning kamot na Nay, $5. Bisa yung dragon, bro. So yun, haluin na natin guys. Haluin na natin. Oh. Silihan na ni bro, di lang. Nay, happy to yung pista sa Kasama mga ng Nay. sili. Kalangado yun si Bro Yungit sa mga Nay, ha? Oo na rin. Kalo 19 Nay, o 18 19 ang pista. Ang 18 disperas yung 19 o dyan ay pista. So nandito na guys yung sili. Lagyan natin yung sili. And hello po guys, the Bukid Squad Boys is in the Yes, ayan. Ito po si Yun na Bukid mga Smith. tayo. Yes. Yung nagluluto ng Hi guys, yun. siya yung nagtimpla Assign, ng oo, kinilaw. kinilaw. Kasi nagdala sila ng isda. Isda. Tapos yung Yung dragon. kinilaw at yung isa, ito, iniihaw. Kasi sa sarap ng daan, yung isda na Nadubok. Dumbok. At siyempre, si Bro Marino. Yes, hello po mga kayugit vlog. Welcome sa aming, bro, bahay na. Yes, bro. Thank you so much for welcoming Wala us. katapos-tapos. Bahay ni Okay lang, bro. Kuya. Importante, bro. Meron tayong malusog na pamatawan. Yes, bro. Nandun pa si Bro Yungit, no? Tips, kung anong kondisyon makikaroon, bro? Yes, kasi nagugutom na ako. Iyan ba talaga ang dahilan or there's something nice to be with? Yes, yes, malapit na guys. Yan, ano. Ay, wag kayo maano ha kasi Yan. ganyan talaga kapag nagsama-sama guys. Ano, pero puro biruan lang talaga. Oo. Napakaganda kasi ng samahan kapag nagbibiruan, parang ganon. Kasi ang tunay na magkaibigan, meron talaga yung pagbibiruan. No? Nagsisimula talaga ang lahat sa pagbibiruan tulad ng nagmamahal, no? Ang yung nagmamahal talaga, guys. Ilawi ko no. Mukha ko So, si James yung ano mo ba yung mag-try na okay na ba Di yung man maklaro ato na sibog na may bigay. Ano tayo? Okay na ba yung timpla na? Kasi meron po kasing maparat, meron mahilig sa maparat, tapos yung iba, hindi, sakto lang. Laban na to, eh. Kasi si Marino Humboldt, Lamig, palagi kaya siya basta- nagluluto, so Basta si siya yung Tips mo. mag-judge. Lamig na siya. Okay na? May. Nice. Ayan po si Nanay, guys. Napakabait po ng mama ni Bro Yungit. Ayan po. Pinagluto kami ni Nanay na sinibuok manok. Native chicken. Ayan guys, so tapos na yung luto yung Ayan si Nanay. yung kinilaw na. Yan. So maraming salamat sa panood. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. 19.